bungag dia na, pamaw na dia. Ano mo giluto sudan dia? Naglaba pa ko. Sabi. Sa maning kinabuhi ka. Kita pa'y lungag, kita'y maglaba. Ba nilang pamahaw sa mga bata? Hugas plato. Hugas plato. Kung mahugas plato, pagkahugas nila pa, plancha. Kita ng tanan. Hindi mo tayo trabaho laki. Umat ni pagkauban, kita pa niya. Hindi ko kang banta ng bayana. Mukmuk talaga ka. Mukmuk talaga ka pag ulit niya. Hindi ko banta. Puro itong pasensya niya. Lati lang mo itong pasensya. NANI?! お前はもう死んでいる。 Papa, nanas mama! Nanas mama! Daun nih, minta teh daun nih. Daun nih. Hingga bata, sada kay maglabang. Sada kay maglabang. Ganahan din kay kumaglabang. Dugangi paglabo na nang. Apa na dugangi paglabo na nang bi. Urutan labo na diyan sa jadi ka papa. Sama. Ay, ganahan hindi ko maglaba ay.